Tigay tayo ng sudan be. Donut be. Yaw sudan na donut sudan da. Sardinas og dos. Sardinas. Udong og donut da. Yaw ada. Kau na. Kau mayo. Para mo dako. Anong labdan gini mo kay Daryl nga. Wa mo na mangaway mo. Kau na. Yo, what's up? May buntag siyang tanan diha mga ga. No? Another day, another life, another blessing nasa no. So karon November 10 sa November 10 lagi. Day 8 sa itong pagkakatiro mga ga. So karon nanay may na-recruit sa ito ang pagkakuan. Late. Another late ba? Another day, another late. No, nanay. Late ay. Do. Oh, nanay may kasabay sa pagkalit mga. Di namin duha ka po. Di namin duha. Tulor may. Unsay sige ayaw nimo? Ahak mga ga. Yayawan ko. Bili na kong baon. Naman. Pinaka-importante bigyan na pinalintan. Kira na eh. Kadyo trabe to? Lintan mo kita niya. Da, mayroon. Ta naman. Ano mo? Luha yun. Una lang dong, apat lang mo. Bentaharon kay di na kita laay. Tulo na takabok. Tungdan eh. Patungdan may sa Bujong agaw. Uras na ko no. Puro nagbiyahe pa eh. Tawa na kalaki nyo. Gamay rin magitong kaon yun. Laro kayo mga bata ka no? Laro kayo mga bata ka no yung baroko. Doon lato. Sama na itong plano ha? Naman re, kita sakit lah airport. Apa wag para? Berok, bitino. Agak gamay lang ginikuang dari mga aga. Mana mala? Relax ta gamay eh. Kay. Kuan. Lakaw ba tong engineer relax ta gamay? Para kuan ba? Di kay lata ba? Gaga. Ta, sana. Kapoy? Ay ba, goods pa kayo. Na. Subscribe ng taon mo guys. Para ganahan kami mo kuan ba? Mangitag content. Subscribe na yung taon mo. Para goods kay boto content ba no? Kawas kapoy ba? Kuan mapuna tong subscriber. Hakot may graba balik mga para tiwas sa kuan. Ito mong gibuhat ito kuan. Floringanan to. Do. Relax ta gamay mga kay. Kapoy. Derang mga finish na sila si John o si Kajisa no. Bata pa kayo pero mas no. Ngiga, mata ay. Ngiga. Masunurin. Masunod. Sumusunod ba? Bloodline ka, bloodline niyo ga. Bloodline Tagalog. Ikaw, saan ka pa dong? Tambay lang tambay. Among yung gusto yung surti. Surti ka bro, basta na ikamuan, surti na ganay, di ba noy? Nga pare bay roko, yung man mixer oh. Ako na sa kahay bay, wa pa may mix nun. Apa lagi? Ano mag tips mga ga? Pradali ra mo yung trabaho no. Tips no tips, unsa nga tips? Ingon sila og dali ang gulong trabaho. Ah, tamaran. Kog yan, ka. Ha. Yeah. Ali ko gina.
ligong ganyan yung gano'y TV mga ga. Oh, walang ga. Di mo kamahayan na gagmo na yung kuan ga. Imong trabante ga. Hapit mo man nga ga. Sudah ga? Isu na? Di mo. Ako no be. Ha? Pilit pa ko na kapapilit kog siminto. Pakya do. Gi. Na. Saan? Na. Ay, kumaon. Naon? Ako dili ang tagay magahian ta. Las. Hindi mo ba? Di na. Yan no, kabit gid. Ay ka lang. Suray. Ikaw lang dia ga? Teh, iso gini mga ga. Dili lalo magmasun. Dili lalo may masunurin, pero natatubido. Kano be? Kita kano be? Kita. Ito ko, saan ka to sa? Mana sa atin to eh. Pilar ba inanaga o? Lah, guno. Lah, kumaon day. Lah, yuwa. Lah. No, ambot sa. Nao, ambot ang minasaw. Lampati nga ge. Dah. Yan. Thanks lagi. Saon? Enggak. Tidak enggak subscribe na mo ga. Balen. Bala ka day. Na balen sa mi. Na sa mga ga, rodila ko rito nga na. Asa tawag na maestro? Dila. Asa tawag sa mga stepping nga na. Ikaw na piska na tubig. Kag tubig. Na, di ko man. Humok ng siminto mga ga. Di ko man og kuan sa tubig. Na rodilahon mga ga. Ano yung ikuptan mo man yung rodilangan. Rodila. Oh. Babae din na. Lalaki pa na rodilo. Pwede na bang rodil? Oh, na. Hapit na gid mo man mga ga. At top like ko ang ni. Hapit na mo man sir. Hapit na. Luya ko sa kung duha-duha ka sako boy. Boy. Akong duha-duha ka sako nga kakot ngaluyak. Dito, dito. Ah. Bujong na. Ya na. Ana. Ngaon mo na. Kaya susi na. Ngaon sa mi, ngubad sa mi diri. Okay, yo. Alig una. Largo magtambong. Sana. Nasaan ka din? Okay kayo? Okay kayo. Kaya nga naman. Pwede tayo. Pauli na mga ga kay kuan, hapdilan sa ekonomi kay way materialis. Kay indo tablita ah. Ga. Ngerti yung balita ga? Muli ano yung mga ga? Hello. Kano. Maayam na yung drive ka. Malabal ba? Kanaman. Ano ako sumbay mga ga? Apa? No? Limpyo na kong bahay ko. Sana naman eh. Pinangga sa naglimpyo eh. Mag-charge ako mga ga kay lubat ng cellphone niya. Kung tapos ang adlaw sa karon. Mga sa big basket dito eh. Mag-juice ko na may sa mapildi. As usual. Ang mapildi, kaya magtimpla sa karon. Mag-charge ako. Yo, hapon mga ga. Kuan kayo mga ga. Guol kayo kay pildi ito yung sa akong basket dito niya. Kautang ko doon sa tindahan. Wala pa yung Sabado pero ako sinlo na iban na. So ay nanam dyan na win or lose ram yung dua no pero kira na siya karon muhalay ko sa kong bungot mga ga kay murag arabo na kitag naong no tuling kuan gamay niya sagka dito gamay ron og kuan tuto kong pag-interviewon na tong mga kauban sa basket og unsay lasa sa tong juice sa may musulti niyo sa kong juice. Tamis kayo. Tamis kayo?
Okay kayo pagkatimpla. Sakto ras kuan. Oh. Granted na mong siya oh. Tamis ko na akong Diyos mga ga. Bantay lang nagmakabounce ko mo. Ano sa lang email? So, ano mga ga. Hindi limpyo na gamay itong bungot no. Palitan ni kuan. So, mga tolo ni adto ko sa lang do Jiboy nang utana ra kog sa lahat sa atong Diyos. So, na mga ga hapon na niya. Mag-edit pa ko sa akong vlog no, napakibatunon dire. So, hope ko nga nalingaw mga ga ato siya tapuson ko sa iyo kay para makabuhat pa sa itong mga ngay baton rin sa balay no kaya basta niya sapa na puta niya wala natin angay kasabat niya dako na kita. So hope ko nga nalingaw mga hope ko nga di mo mapulan ay mo kalimot pag comment like share and subscribe sa akong YouTube channel no Ganoy TV. That's all for today. Anoy out. Bye bye.